Mudagan ako, hallelujah, mudagan ako, hallelujah. Ang Shine FM kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kiniusab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagpantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganan. Apan ayaw kamalaka ang tulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan,
kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan tandang Maayo buntag sa tanan igsoon. Kumusta man ang ato nga pagkatulog diha? Kumusta sa ato nga pagmata? Bisang Ato pasalamatan ang Ginoo niining tagna og David sa kabungtagon. Ang atong oras medyo abot na gyud igsoon alas 4. 41 na sa kabungtagon. May pagbangon unya may pagmata. Mayong pagsikay-sikay, mayong paghigay diya sa atong kusina. Diya sa ato ang panimalay, sa atong paglungag. Ato siya masalamatan na igsoon o sa tamong bangon o sa tamong kagawas o gawas sa atong kasatagsa ng mga pinuyanan sa atong kwarto, sa atong balay. Dapat nagpapasalamatan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Makabasa na ko message or mensahe atol sa atong balay. Kay silutan ta igsoon ni ato nga bila ka higayon mo na mga yung dispensa. Kay usa ko makabasa igsoon sa mga messages pagkabuman na sa atong balay. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Norberta Yutrachi from Bulon, Bindoy, Negros Oriental, na nagwas karon sa atong mga programa. Good morning, Pastor. Happy Sunday sa tanan katawhan sa Dios. Wow. Happy Sunday sa tanan igsoon. Pizza cheese karon. O niya, hapit na sa tunga-tunga sa simana. Grabe kadali. Nang ikaw ug ako ano na yun nga makiksadurot sa Ginoo iwa yun ta masayon sa atong kinabuhi kung kanus ani makapsan o makapsan sa kinugbanan sa kininhawa nga kining ato nga programa sa sayong kabuntagon kanunay kining nagtukaw kanunay ni nagpahinugdog, kanunay sa nagdasig, nga ikaw o ako matag-adlaw, hindi lang matag-adlaw, matag-oras, adlaw o gabi, padayon ka, nga mahimong mainandamon sa imong mga kinabuhi, sa atong mga kinabuhi, igso. Happy Sunday sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3. O sa tanan karon nga nagwas o sa tanan karon nga muwas sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Mao nga humanining ako nga pagpaakit sa mensahe sa Ginoo. Akong papulihon ang among kinamagulangan nga anak alang sa mga greetings o mga pagtumbaya o mga request awit pangalangin aron usab siya ako nga ikapuli-puli niining mao madapit sa dili pagyon sa tanang panahon kani ako igsuon tungod kay doon na mga panahon nga ano na ko'y pinaka-importanteng lakaw pangalagad sa Ginoo kanunay yuning adunay obligasyon kanunay ninay trabaho gawas sa trabaho sa inadlaw igsoon kay natural man ang mga kaigsoon nga bukogit para sa tuwang pamilya mo trabaho ta mangita tagpamaagi o nagtabang sa Ginoo para sa ato ang pamilya igsoon kaya ang Ginoo mag-igsuonan mo manalangin siya andam siya nga musuplay andam siya nga magtagpo sa bisan mo sa panginahanglan nato igsoon lamang ato unahon lagi pagpakita ang harian sa Dios o niya andaw karong Domingo igsoon usahay ang tao malimot sa Domingo malimot sa Sabado malimot sa adlaw nga para sa Ginoo apan ang Dios wa gyud siya malimot gipahulay gyud siya sulod sa ikapito ka adlaw. Wow.
Why not dili na buhaton sa tao? Nga ang Dios naghimo o nagtuman man niini nga mismo siya may nagbugna sa kalibutan. Ang kasulatan kanunay nagpahinumdum sa mga kusa. Kanunay nagdasig, kanunay naghagit, kanunay nagligbon nga dapat ikaw o ako muhatag yung panahon para sa Ginoo. Although mga kaigsunan sa nangaplayan na ipaingon sa Saudi Arabia o nanarbaho sa laing mga nason, kana sila, dili na sila makabuot sa ilang kaugalingon. Ganuman under control nasa gitawag sa rules and regulation sa ilahang mga amo. Kaya lahi man sila o palisiya dito kunon sa ilang balaod. Diri sa Pilipinas, igsoon ang balaod sa Pilipinas, ikaw o ako. Bisan asa ka nga denominasyon, may mag-uot dito. Pero dunay mga nason nga kunon sa man ang ilang denominasyon gikan sa Prime Minister, gikan sa pinakataas nga posisyon hangtod sa pinakaubos, mao kinay matuman, mao na say gitawag og binalaod. Mao nga ikaw o ako magpasalamat ang atas Pilipinas. Magpasalamat nga ikaw o ako gawas nungga sa mga patukaranan kung asa mata nagsandig lamang kung ang imuhang ipasilungan nagmatirong anon nagtudlo sa itsapon pagtudlo, nagpahinumdum sa panahon na ikaw masayong igsoon. Kanya biblical ra ba yun? Dapat ikaw o ako muto o Diyos Ginoo, muto o mutahon kayo sa pulong sa Ginoo, kay nakahibalota o Ginoo kay pinaagi man sa kasulatan. Wala mata nakaila sa Dios, wala mata nakahibalo nga naa ay Kristo nga nag-antos kanato. Kung wala kay Biblia, ikaw o ako wag ko'y kiya na to exam. Una ganining ang mga programa sa sayong kabutagon, ang imong pulong ay laprahan sa pamahatiin, kahayag sa akong mga alagya. Ang pulong sa Ginoo wa na'y langit pa na makatabang kanimo sa panahon sa kalisod. Wa na'y langit pang pamaagi aron ikaw adunay paglaom sa imong kinabuhi karon. Igsoon sa panahon nga ikaw anaas kaluyahon, sa panahon nga adunay panahon nga mawad-an kang paglaom, imani ang pulong sa Ginoo mo'y mulikod kanimo. Maoy mo pasikuli sa kaluya na imuhaga ma-feel o mabati. Igsoon dili nimo ikagarantiya, dili nimo ikapangarasti na sa tanang panahon nag-aso-aso ang imuhang kadasig sa pagpangalanan. Apan kung anaan ang pulong sa Ginoo, diha nimo matukan na naay paglaom ang imuhang kinabuhi labaw sa tanan sa malabot nga mga panahon. Mao nga ang minsay sa awit, may panahon ka man o wala, iwali ang maayong balita mga pinangka. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw karon sa Saint FM 95.3 atong pagatunan diri sa Santiago mga igsuonan, kapitulo 4 bersikulo 13 ngadto gayon kini sa 17. Naghискot kini og mga pahimangno sa dili pagpanghinabo. Salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Ma'am Norbeta Yudratsi from Bulon, Bindoy, Negros Oriental. Happy 24 church anniversary sa among simbahan sa House of Worship Bindoy. Wow. Maayong buntag kanimo diha Sister Jilay
Hello Pastor, good morning. May usap buntag kami mo diha Sister Jela from Dumaguete City. Ug salamat usab sa imong mensahe Ma'am Norberta Yutratsay ika-24 ka anibersaryo sa simbahan sa House of Worship Gindoy. Wow. Happy anniversary ika-24 katuig niining mga adlaw sa balay alampuanan nga inapundan diya sa dapit sa Gindoy sa House of Worship. Una nga si Bibi Igsoon kanunay siyang nag-worship sa Ginoo. Aon sa mga nag-worship nga Igsoon balay diha sa panagtay diya sa panagsimba House of Worship. Ang kinsa man ang magsisimba, ikaw o ako magsisimba sa espiritu o kamatuoran. Makita ka na sa Juan Kapitulo 4 versikulo 24. Ang Diyos espiritu o ang magasimba kaniya diha sa espiritu o kamatuoran. Kamatuoran nga maghatag kanimong kagawasan, kamatuoran nga maglikon kanimo sa panahon sa mga pagsulay. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, sa imong pagpadayon, Sister Jelay. Wala nga akong pasalamatan ang Ginoo sa kanasig kalikon nga inyong nga karon nga napatunan sa pagpatalingaw sa mensahe Ginoo. Nabaw sa tanan sa mga mensahe, sa mga awit, makalangit, mga igsoon. Ulo sa Badog Domingo, ako ni siya nga ihatag sa ako ang kinamagulangan aron usab matraining siya, aron siya matrain diya sa pagpaambit sa pagkamaayos Ginoo igsoon. Even do na may mga panahon nga hindi na kalikayan igsoon kung permiro kang mag-live, permiro kang mag-operate sa FM radio, siyempre maningala ka igsoon. Kaya ikaw rabiya usa magsigig yaw-yaw, makaingon magkanga naakahay na minaw na ko ron sa mga FM radio sa diba makapangutang na kasi mong paubalingon naakaha karoy mo lang sa Facebook live. Mao nga sa akong kinabuhi igsoon si Ma'am Norberta Yutratsay mao gini pinakauna nako aning view sa alas 3:30 ikan sa Hunyo ug hangtod karon way buas ug way kaluyahon ang pagsunod ug pagpaminaw sa mensahe Ginoo. Wow. Akong kapagyasan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Pablo Nikito from Lapu-Lapu, Cebu City. Kumusta man ang inyong pagkatulog? O kumusta usab ang inyong pagmata? O sa man po yung mga weather condition diha sa Lapu-Lapu? E diri mga kaigsonan sa kabukiran karon perti na sa mga pagkatugnawa. Kahapon kasugod ang gitawa og sa Cebu Paga, uwan-uwan na sa. Nado na mensahe si Brother Parcilon Mingito Garcis. Good morning Pastor. Good morning usab sa tanan nga mga Garcis family. Mag-ampo sa tamang igsoon ato kining hanigahyas mga pag-ampo kining ato nga programa. Labing gamhanan o silimbahon ka nga Dios Amahan. Ikaw ang Dios kang Abraham. Ikaw ang Dios kang Isaac. Ikaw ang Diyos kang Jacob. Ikaw ang Diyos kanamo. Kung ikaw ang Diyos sa tanan nga mga Diyos, even sa umalabot nga mga panahon. Walay rason o Diyos nga kami dili makapasalamat nga kami. Walay rason o Diyos nga kami dili muday kami mo amahan. Even ang among gininhawa, among kiningkutan, ikan kami mo. Mahinungdan nga angayan kang simbahon, angayan kang pasilunggan, angayan kang ituboy sa tanang panahon sa mga kinabuhi, Lord Jesus. Salamat o Diyos nga bisan pa man sa tanan nga naminaw karon sa Shine FM 95.3.
ug sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, Ama. Doon naman sila'y mga panginahanglan. Doon naman sila'y mga pangandoy sa kinabuhi. Sa ilang mga pagpanarbaho, o mga negosyo man na imong ipiyal kanila, Amahan. Mga panginabuhian, even sa mga panginabuhian sa kabukiran, Lord Jesus. Salamat, O Diyos, ako pang ipasidunggan, ipasalamatan. Amo kang ituboy, O Diyos, sa mga kinabuhi. Tungod kay wakid kami aron mahimo kung wala ikaw kanamo, Amahan. Salamat, O Diyos, niningtap na o dapit sa sayong kabutagon karon. Nining adlaw na Domingo, O Diyos. Nining pitsa sa bulan sa Marso sa 2024. Nahantod nining mga adlawan. Nahantod nining maong arasahan. Padayon kang katibang Panginoon. Ibig sa tibok na kong panimalay. Sa tulong ako ka mga anak. Sa akong ugangan na si Papa Oswald Akap. Sa tanan among kaisunan din sa balon. Sa tanan among makaisunan dapit sa Pilipigan, higit by Pastora April ni Akap Turan. Salamat, O Diyos, sa imong pagkamayo, pagkabuutan ng Diyos na way sama kami. Dili maisip, dili matukip ang imong pagkamaayo kanamo. Labaw sa tanan nga mga bulaton, ining mao nga dapit karon. Tanan nga mga bulaton dinhi sa balon, O Diyos. Tanang mga bulaton dapit sa Pilipigan, Amahan. Salamat, O Diyos, na samtang ang imong mga katawhan magadayon. Samtang ang imong mga anak-aanakan nadahimaya kanimo, O Diyos. Pataling mo kini. Kung wala may lain na mong ialaghanan, walay lain na mong isimba kung dili ikaw ang Diyos. Ito mo kay among giangkon na ikaw tagiya sa mga kinabuhi. Lord, ako nga pag-ampo na natin ini. Sa tanan nga mga programa karon dinhi sa balot, Lord. Ikaw magapanalangin sa tanan nga magaling. Even sa tanan nga mga worship din. Ilabi na sa tanan mga programa karon I declare blessing sila mga kinabuhi. Even, O Diyos, sa dapit sa Pilipigan, O Jesus. Salamat, O Diyos, sa tanan imong alagad, O Diyos, sa imong ubos na agad na magapaambit sa imong mga pulo mga minsan. Sa maungat dapit, O Jesus. Ablihi kanunay ang matakusa kong kinabuhi. Aron ang imong mga pulong dili ini mo labay kawang sa mga kinabuhi, Ama. Maghatod kining paglaong, maghatod kining kanasig, maghatod kining o kadaugan kanunay sa matakusa. Salamat, O Diyos, sa akong pribileyo kay diwinan ng imong lahat kanamo. Nining maunga dapit, Amahan. Walay lain na mong ipasidunggan, walay lain na mong ipasalamatan. Tungod kay ikaw ang kinugdan o tuburan sa tanang mga utang. Imong gibuhat nimo ang langit, yuta, ibin ang among kinabuhi. O hinugdan gawa gud kami rason aron kami dili makapasalamat kanimo. Ibin sa among station manager Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell Candelario, Amahan uban sa ilang duwang pamangana. Sa tanan nga mga Shine FM, Lord, dapit sa Girona. Labi na sa mong General Station Manager, Reverend K. Brian Makasaon. Panalangin niyo kagua sa tanang panahon, O Diyos, sa ilang mga panginoon. Even sa tibok niyang panimalay. Sa tanan nga mga DJ sa Shine FM, Lord. Kung salamat, O Diyos, sa kadaugan kasiguruhan. Nga niining among kinabuhi karon wa gud kami aron mahimo kung wala ikaw. Lamang ang among obligasyon nga malipay ka, mapasalamatan ka, mapasidunggan ka, matuboy ka sa bisan unsang kahimtang o sitwasyon nga moabot kanamo, Amahan. Salamat, O Diyos, dumog himaya nga halagod kanimo ang tanan. Tungod kay ikaw ang kinugdan sa tanan mga butang hangtod karon uban. Lagi lamang sa imong bugtong anak personal na mo manluluwas ini o ini. Salamat sa Ginoo once again. Ilabi na karon sa nagwas na usab sa mga programa Sir Leo Cadano from Dumaguete City. Kumusta man Sir Leo uban sa tibok nimong panimalay diha sa Dumaguete. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Good morning, Pastor. Good morning, usab.
kumusta lang ko ni Pastor Marvel sa imuhang abayaw diya sa San Jose, Bais City, Negros, Oriental. Mga alagad sa Ginoo, mga kaigsunan, mga amigo kaniadto, mga amiga kaniadto na himo ng mga alagad sa Ginoo. Laing-laing man ang kahimtang og sitwasyon, mga panarbaho mata nagkalaing-laing nga universidad, kitang tanan igsuon, kining tanan. Ihanay lang yun sa Ginoo para sa ato ang panginahanglan. Bisan asa man ang sitwasyon, nagkapanarbaho matas kabukiran, nagpangumamatay igsuon, namatay mga negosyo o sakinan, nagipiyal sa Ginoo nga nato, angayan siya nato pasilungan. Mabugat man, magaan man ang trabaho, nagipiyal sa Ginoo nga nato, kana pasalamatan nato ang Ginoo. Anuman, kita na sa Ginoo. Ikaw o ako, nagdalaing-laing nga gihanay ang Diyos, mga Ginoo. Salamat sa Ginoo, even sa mensahe ni Sister Jelay karon sa Dumanggiti. Mangayo lang ko dispensa Sister Jelay. Dilit na ko makanta pagkakaroon ang imuha nga i-request nga awit makalangit. Dahil human ini igsoon ako man turnover sa ako nga kinamagulangan nga anak. Alam sa mga greetings o mga request awit makalangit aron usab siya matrinig igsoon sa pag-operate din sa Shine FM. Kung nga even ako nakita ako nga nasinati o nabati usab video kabado pa siya apat tanto igsoon iya lang usab nga mabuhat o matuman ang trabaho. Hindi trabaho para sa kalibutan, kundi trabaho para sa Ginoo. Wow! Mao nga wingon gyud ko igsoon sa imong pag-operate sa FM radio, dili na sa gitawag o sayon-sayon. Kay pwede ka nga magduha-duha, pwede ka sa imong una-una ba makaingon kag naapakhay na minaw, naapakhay mo lang tao. Pero ang Ginoo igsoon, ang iya nga trabaho mao ang pagpamuhat. Ang trabaho sa tao ang pagsunod, ang pagtahod sa Dios o ang Dios na ang magapamuhat ninyo. Lamang ikaw o ako kung unsa may tawag sa Ginoo kanimo, dapat imo nang italipay o ba ang pagpasalamat ngadto sa Dios. Tanawa ra gud si Salmista David. Ibinhari siya, way hunong siya nagpasalamat sa Ginoo. Ibin siya usa ka tawo nga pangkiitan nga mga sundalo kaniadto. Ibin ang kinaisugan sa mga Palestihanon nga mao si Goliath. Wa magyud niya atrasi. Wa siya naguna-una siya kaugalingon, wa siya naglantaw sa iyang kaugalingon nga usa lang siya ka duk ni Goliath. Apan kay ang Diyos may iyang ipadako, nagmadaogon siya. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Ma'am Lizelle Alpuerto, visitasyon. Salamat sa Ginoo sa inyo nga pagwas karon sa ato nga programa sa tanan nga mga visitasyon family exam. Ato na ning basahon ang mensahe sa balaang kasulatan aron ikaw ug ako makahinumdom sa panahon nga ato na ning maangkon ang gitawag og kinaadman. Kahibalo kay kasagaran manggod nga tao sa kalibutan kung doon na kinaadman mugawas ang tawhanong batasan mo kanang gitawag og pagpanghinambong. Ingon din mga eksoon, mga pahimangnog ni siya sa dili pagpanghinambong. Klaro din. Dili sab nato di matuis. Kaya naamas kasulatan. Nagikinahanglan ang tao pahimangnuan sa dili pagpahinambong eksoon.
Unsa man ang pagpahinambong maigsoon, kanang moingon ka nga kini okay na may kayo oy. O na ikumpara tayo nimo ang uban. Ayaw igsoon. Kung unsay imong nakatunan karon, pasalamati ang Ginoo kung mahimo ipapit nato sa uban. Kaysa diha nga imo nang ikapaambit sa niadtong walay nakatunan, nga wala nakakatun sa imong nakatunan karon, malipay din. Mao nga sa bisan unsang gamay nga trabaho nga wala nakatuni sa ubang tawo, unya ikaw mismo gigamit sa Ginoo nga nakapaambit niini, dako na ng kalipay sa iyang kinabuhi. Ayaw na og isiniro, ayaw nang idinalo nga mahadlo ka igsoon nga ang uban makakaton, unya mas mulapaw kanimo. Mas musikap pa kanimo nga maoy nagtudlo. Hinumdumi mga igsoon, ikaw ug ako adunay gitawag nagkalaing-lain na hiyas o gasa nagipiyal sa Ginoo kanatong mga pinangga. Ako kining basahon sa ngilit ang atong oras medyo kanunay nagdagan. Happy Sunday sa tanan. Labi na sa tanan nga mga kaigsuonan kung asa man ta karon nga area nahimutang o gipahimutang sa Ginoo. Bisan asa ta mo simba basta kay ang atong gisulod sa simbahan nagtudlo sa insaktong kamatuoran. Nagtudlo sa haom nga pagtudlo pinaagi sa balaang kasulatan. Kaysa diha sa atong pagduol sa simbahan, wa tay tumo, wa tay tuyo. Kung kinsay atong tuyo sa simbahan, dili ta ang ato nga panahon ba usik, hago, sakripisyo, unya wala ta ka sabot diha sa sulod sa balay alampuanan kung sa may atong tuyo dito. Diba? Dapat matag panahon, matag higayon, aduna gunay insaktong katuyuan. Ano man, mahimong masayang ang imong paghago, mahimong mapakyas, mahimong mausik ang imong sakripisyo kung ang imong pag-adto sa simbahan walay insaktong tumong mga pinag. Ingon diri sa maong kasulatan mga pinangga namo mga follower o listener sa Sign FM, matud pa diri sa katapusan nga sinulat sa kapitulo Santiago kapitulo 4 versikulo 13 ngadto sa 17. Ingon diri naguluhan kini pahimangno sa dili pagpanghinambong. O di ba? Unsa may termino sa laing sinultihan sa pagpanghinambong? Napabaylain may suot kaginatal, tigpagawal, tigpapuro, amaw na sa tigpanghinambong igsoon. Ingon diri sa 13, ani ay isulti ko kaninyo kamo nga nag-ingon karon. O di ba? Ang pagpanghinambong maigsoon musulti yun na karon. Pangandak ba? Ingon diri karon o ugma muadto kami sa syudad o magpabilin dito usa ka tuig aron magpatigayon o makasapi pag-ayo. Sa tupa wala pa na siya nahitabo kay muadto pa man ka sa syudad ato ning ipadayon. Sa 14 wala ka mo masayon kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Wala ka mo masayon unsay mahitabo ugma, sama ka mo sa gabon nga makita sa makadiyo ug unya mahanaw. 15 mao kini ang angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. 16 ingon diri apan kamo karon nagpagarbo og nanganda, dili kini maayo. Unsay giingon diya sa 16, dili maayo ang pagpanganda o pagpagarbo. Ingon ang 17, busa ang tao nga nasayon unsay maayo
nga buhaton apan wala magbuhat niini nagkasala. Salamat sa Ginoo sa imuha nga mensahe, Ma'am Lizel Alberto Visitasyon. Good morning, Pastor, lakip sa imuhang pamilya. Daghang salamat, Pastor, sa pulong sa Ginoo. God bless. Way sa payan, Ma'am. Ang Ginoo magapanalangin sa inyong kinabuhi. Salamat usab sa imuhang pagwas karon, Ma'am Nikki Lane Kalonsag, sa tanan nga mga Kalonsag family dinhi sa Namunbon, Barangay Santo Niño, Tanay City. Nang atong pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga paghago ninyo. Although magkaigsunan na sayod ko nga dili mo ka-watch o dili mo kalantaw sa Facebook Live, o wala mo ilod, wala mo kwarta nga giusikan, apan dili na usik atubangan sa Ginoo, kay ang mensahe Ginoo nagpahinumdum sa matag usa kanato. Even sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM 95.3 nga nagapalibot kining mao nga dapit, I declare blessing sa matag usa. I declare prosperity nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Even sa tanan nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao, even sa tanan nga mga OFW. Unang ako gipasalamatan ang Ginoo sa kalampusan sa tanan nga mga training sa akong asawa. Nagulat na lamang silang schedule sa ilang nga flight. Mao nga sa bisan unsang kahimtang o sitwasyon sa kalisod sa ilang pagpang-apply, kay doon na magani nang apply maigsuon nga abot og 3 ka bulan hangtod karon wala pa sila kaadto sa ilahang gipadulngan mo na ang uban nawan-an og paglaom, biya, gawas na lamang, nangita na lamang laing panginabuhian. Siyempre, kung sa may imong kanon sulod sa 3 ka bulan sa Maynila, gani sa among kahimtang igsuon, maluoy na lamang ko sa akong asawa. Ano man, moingon siya, di, kung sa kagatos na lamang biya ni akong kwarta. Mauna nga diri igsuon, while na pa siya sa Cavite karon, kanunay kung nagmonitor niya, bulahan ko sa may iyang panginahanglan, bisag ginagmay lamang akong ikatabang diya sa financial, ako dayon siya matabangan. Kaya dili na ito ikagarantiya nga sa tanang panahon na atay kwarta sa itong bulsa. Kada adlaw igsuon, labi na doon na kay pamilya, doon na kay mga anak. Ika nang imong mga gagmay anak, mangita biya na o bisag ginagmay na lamang nga imong dali sa imong mga kabataan. Ikaw ang amahan, ikaw ang inahan, naglantaw ka sa kaayuhan sa imong mga anak. May pay ikaw way kaon nga amahan, may pay ikaw way kaon nga inahan, kaysa imong mga anak way kaon exor. Mao nga ako mga pagdasig, ginikanan, amahan, inahan, that is our obligation sa atong pamilya. Mao nga balik ta sa ato nga tema igsoon. Kini bang wala ka mo masayon? Kinsa may nasayon ka ninyo karon? Mananglitan mo adto mong syudad, mo adto mong paglangyawan, kinsa may nasayon ninyo? Sa inyong hitabo ug sitwasyon, wala. Mao nga sa tanang panahon imong gitugyas Ginoo, Lord, ikaw na'y bahala sa kong kinabuhi. Ikaw na mag-igo kanako, kay ikaw may tag-iya nini sa kusog kininhawa ngay mong ihatag kanamo. Wow! Ana igsuon ayaw pagpaniguro. Ato ning basahon pagbalik, ingon ang 14, wala ka mo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Di ba? Tanawa ra gud ako sa katawong dato sa diha nga ang iyang kamalig, ang iyang sudlanan bas panudlanan sa panalangin, dili na kaya nga isulod ang panalangin ug dako na gayud kayong abot diha sa kaumahan, kay naghisgot man nagkaumahan ang usa ka taong dato ning ingon siya, kung nako kining akong kamalig o magtukod kong laing dako nga kamalig, aron akong andaman ang ako ang lawas sa taas nga kinabuhi.
Di ba iya matong ipanganda ato narong basahon igsoon kung unsay gisulti sa usa ka tawo dato. Apan unsay giingon ni Jesus, buang karong gabiyo na kwaon ako ang imong kinabuhi. Mao ni pagpanganda. Mao na pagpaniguro sa tawo sa iyang ugma nga ang ugma ang Ginoo may nasayo. Itaga ikong bersikulo kapitulo nga kamo mo'y nahibalo sa inyo ang kaugmaon. Taga iko og bersikulo og mensahe kay ato ang ipaabot sa atong mga kaigsunan dinhi sa FM Radio. Hello. Even si David nga usa ka pag-iitan nga sundalo sa tibok kalibutan, moingon gud ko siya may pinakapag-iitan kay wala pa'y history sa Biblia nga nakapindi sama sa kadaugan ni David. Mao nga ikaw ug ako mahimo gud kang magpadaog kat kun naa ang Ginoo. Ano man, dili man ikaw may makig-away, ang Ginoo may makig-away. Siya maoy mo gamit kanimo o ang Ginoo mo'y magapanalipod kanimo. Ato ning basahon pagbalik. Wala ka mo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama ka mo sa gabon nga makita sa makadiyot o unya mahanaw. Ikaw ug ako pila may inyong edad karon. O di ba? Ang akong edad karon mula na 46 na. Ning ingon ang Biblia, si tinta lamang katuig ang tao pagkakaroon. Lamang kung moabot ng si tinta 85 o sa gatos bonus na sa tao. Pila rata katuig? Si tinta pituan kapituan katuig lamang ang tao. Atong basahon usa dinhi sa Salmo kapitulo 90. Ato ning klarohon igsoon kay basig nagsalig raon niya ang tao ba. Ayaw salig nga kondisyon pang atong kinabuhi. Ayaw salig nga puso pa ning mo ginhawa ning atong ilong karon. Apan ugma mahimo ni nga way nay kapuslanan mga pinangga. Ingon diri sa Salmo 90 bersikulo 10. Ingon diri ang mensahe Ginoo kapituan katuig lamang gayon ang gitason sa among kinabuhi. Unsa ni pulo nga igsuon giklaro gyud ni Salmista David. Ingon siya kapituan katuig lamang. Unsa nang lamang i-clarify biya na. Ipamatunan na igsoon kapituan lamang katuig gayon na apay lamang o gayon. Ang gitason sa among kinabuhi tingali kawaluan kun ligon kami. Klaro dili. Klaro. Namagani di kabot si tinta. Namagani dili kabot og 20. Namagani di kabot og pila katuig wala kabot sa requirement sa Biblia. Ang akong papa, ang akong mama nangamatay to sila si 74. Mao nga sakit ug subo magpalandungon sa tao sa pisikal nga bahin ang imong mga ginikanan kwaon ini. Pero kung nagbase kag Biblia, imo rasam nang matimbang-timbang. Di ba? Kay makaingon man ka, may patong ako mga ginikanan kay naabot pag 74. Ako ani o kung sa inyong pangidaron karon, wagin mo masayod sa imong ugma. Tanawa ra gud ang atong gibasa diya sa Santiago. Kinsa may nasayod sa atong ugma? Wala. Sama ta sa usa ka aso, sama ta usa ka sagabon. Gabon igsoon magsigi dai na gabon. Tingali dias kanlaon igsoon og sa bulkang mayon magsigi na gabon kay niabot man na didto sa kinugbanan sa limitasyon sa panganod. Kay natural man na maigsuon kay ang panganod og ang yuta og ang langit do na may gitawag og levels sa sitwasyon. Unsay giingon diri sa Salmo, kapituan katuig lamang gayon ang gitason sa among kinabuhi. Tingali kawaluan kun ligon kami. O di ba?
tingali kawaluan. Unsa man ang kawaluan? 80. Ningon diri tingali kawaluan kami. Kunlikon kami apan pulos lamang kagulanan o kasamo ang among makuha unya matapos kini og mahanaw. Salamat sa Ginoo. Adunay pre-request si Ma'am Lizel Alberto, visitasyon. Pwede po Pastor pa-prayer request para kay Warren Dinglasa because there is a hole in his heart. Daghang salamat Pastor. Salamat sa Ginoo. Ni Brother Warren Dinglasa nga diha sa dapit sa Tuyupan, diha sa dapit sa Pilipigan or kabanbanan Megsoon. Tungod kay ako maning kaila si Brother Warren Dinglasa. Aduna siya ay problema sa kasing-kasing. Ato na nga dalon sa mga pag-ampo karon man sa atong mensahe. Salamat sa Ginoo sa inyong mga pre-request. Dili na ko nahikalimtan, although ako na ning sa itong programa ako ning screenshot. Aron dili na ko hikalimtan pagkahuman sa itong programa mao gani kagahapon. Dunay mga request awit makalangit gikan sa Bacolod ni Sir Picori o gikan sa Maynila, gikan sa Mindanao, sa Dumaguete o sa uban atong lugar nga akong i-review igsuon. Tungod kay atol gyud sa live ni atong minglabay nga mga panahon, gi-block ko kapila ko gi-block sa Facebook. Makita ko diri may putol na sab. Ingko kini dili ko dining sigihon kung mogamit ang English nga kanta. Kung sige na ko diri gagamit og Bisaya igsuon. Kung ako gipainom daan ang akong anak, kay siya may mupuli sa Sabado Domingo isip dinhi sa mao nga FM radio nga dili mo gamit og English. Kay kanang Facebook igsuon dali kayo nang makaditik ngano dagoy na. Automatic man na igsuon nga ilang mabalan nga migamit ka sa ilaha nga lingwahe nga dili nimo lingwahe. Mao nga ibin gani sa mga singer igsuon na sa proseso nga dili ka pwedeng mo suhid, dapat naagyo kay i-revise ba. Parihara nas gitawag og sakenan. Kung ang imong sakenan ang modelo sa imong sakenan suhiro nas uban pwede kang kasuhan ana. Naana sa gitawag palisiya igsuon. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe Ma'am Lizel Alberto, visitasyon atong dalos mga pag-ampo ang sitwasyon ni Brother Warren Dinglasa sa iyang kahimtang karon. Tuhan na to og lauman nga Ginoo maghatag og milagro kayuhan, mag-abot sa iyang kinabuhi igsoon. Mobalik ta sa ato nga gibasa diri sa Salmo. Kapituan katuig lamang gayud ang gitas-on sa among kinabuhi. Tingali, di ba tingali? Dili gyud misyon, tingali man. Tingali kawaluan kung lig-on kami. Apan pulos lamang kagulanan o kasamo. Mao ni makapamubos kinabuhi. Kana bang kagulanan kasuko? Kasamo makapamubo nas kinabuhi ano man magsigi magkagul. For example, arita sa gitawag o kasing-kasing o heart attack. Ang kasing-kasing igsuon maunay nagsupply or makina mismo sa imong lawas. Mao magani ang tao kung dili na mubitik ang iyang kasing-kasing, patay na ang tao. Diba? Mao man ni makina. Ang atong kasing-kasing mauna siya ay nag-circulate, nagpagawas o nagpasulod sa mga atong dugo. Kung dili na siya mo pitik, di na siya mo bumba, di na siya mo pump, patay na ta. Mao nga ang kasing-kasing mao'y pinakamasilan nga parte sa lawas nga dapat ampingan. Kay maunay makadungog og istorya, mauna nay masakit, moingon ay pagkasakita. Maunay maguol, unya mo create dayon sa imong una-una, mao nga ang atong una-una dili na takatulog, magsiga na lamang tang atong mata,
mag-insomnia na ta hangtod na apektahan na ang atong mga cells sa atong lawas. Hinumdumi maigsoon ang atong tibok lawas in science sa pagka-study sa science igsoon kay normal man na kay ang science nag-study man na sa gitawag mga living kanang buhi pa mauusab na kaalam nga gihatag sa Ginoo kanila sa pag tuon sa kahimtang sa atong panlawas. Dili sab nato na angayan nga hukman kay mao man ay tinuod sa nga sila nakahibalo sa dagat o lakaw sa ato ang sitwasyon labi na sa kasing-kasing. Salamat sa Ginoo ato nang dalon dias mga pag-ampo ang kinabuhi. Brother Warren de Glasa unay kahigtapon sa ako ang magulang na kanang bitaw ato kasing-kasing mo na sige ingon week o kasing-kasing ba unya ka na siya igsuon dili mo na siya kadungog-dungog og istorya di na siya kadungog-dungog og mga pag-an kanang bitaw mga kasakit kay maapektahan na yun ang kasing-kasing. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagwas karon Ma'am Nate James nga nagwas karon sa ato nga programa. Maayong buntag kanyang tanan diha sa mga James family nga nagasunod sa ato nga programa. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo, ang Ginoo magauban magabantay labaw sa tanan igsoon adlaw karon nga Domingo. Usahay ra baning tawo mabisi sa Domingo. Moingon ang tawo may supaka naghanag yun akong labanan. Nya nganong pagkalong ni wa may lagi labanan. Moingon maigsoon ay naaman ko ko'y kalabaw naaman ko'y sa to pa under kas kalabaw under kas imong hayuban dili ikaw mo ay nagbuot. Igsoon kita mo'y nagbuot sa tanang mga kahayupan sa kalibutan matod pa sa Genesis nga si Adan gihatagan og pagpulutan. Onya ma-under control ta sa atong trabaho, ma-under control ta sa atong obligasyon. Onya sa Domingo hangtod sa Sabado o gikan sa Domingo hangtod sa Biyernes. Kay ang tao gipapili man maigsoon Sabado, Domingo o gani ang tao giingnan diha sa Roma mga kaigsoon nga kapitulo 15 nga ikaw ug ako sa bag-o nga kasabutan gihatagan tag kagawasan. Kung ang usa ka adlaw imong himong balaan, di balaan sige kang gasiba kay balaan man. Sige kang ga-worship igsoon. Kung ang tibuok tibuok semana imuha nang gisaludar nga mosimba kas Ginoo di buhata igsoon. Base sa kasulatan. Pandili ta magbuot na igsoon. Mo nang ikaw ug ako do na kitay kagawasan. Kay pinaagi sa kagawasan mahibalaan magud ang tao kung tinuod pag yun na. Di ba? Mao nga bisan asan ta mo pasilo nga denominasyon basta kay ang imong ipasilungan nagtunlo nagkinabuhi labaw sa tanan dunay gitawag application sa pagtudlo mao nay nindot. Kay kun mo adto tag usa ka simbahan ang magwawali otro po sa puloyagon o sa may imong makuha sa mga mensahe dili kun dili papuyag ra gyapon. Kay mo ingon man ka si pastor gawali nga puloyagon man di mas lamiming puloyagon. Mao nga ikaw nga naminaw sa mensahe sa Ginoo dapat paminawa o usisaha ang alagad sa Ginoo kung nainlain ba ang iyang kinabuhi. Amen ba? Paura na wa na ilaing diskasyon pas kinabuhi kung ikaw o ako layhan nga magkat-on sa tinud-anay nga pagpangalagad sa Ginoo. Ngano man kung mo ato kag simbahan pagpaasip lamang nga ni simba kag Domingo ni simba kag Sabado pagawas nimo diha sa simbahan lahi naman sa kagbatasan. Di ba? Tingali ato sa simbahan maayo ka yupo kay ka pagkaugma kay wa nasab. Mao nga dapat dili lamang sa adlaw Sabado, Domingo balaan ka kun dili sa tanang panahon ikaw ug ako mahimong kang balaan sama ni Jesus. Naon sa may giingon ni Jesus, pagbalaan ka mo kay ako balaan ba. Naon sa may atong ikarasonan.
May si Jesus nagbalaan, kita o dili magbalaan. Di ba? Balik ta sa ato nga tema igsoon. Ingon diri mga igsoonan diri sa Santiago, tanawon nato ang Santiago, matud pa diri. Wala ka mo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Agin sa may nahibalo nato ugma ang lawa. Na mo ingon ka ay ugmang ang lawa na magkukuto. May mo ingon ka sa atong trabaho sa kalibutan. Kana noon kay gipahibalo ka. Mo ingon ang kumpanya ugma na lamang kay limit. Di ba? Hibaloon ka. Di unsa may imuhang bati o di maguol ka igsoon. Mo ingon ka ugma na nalay kukuto sa. Unsa na po'y ako trabaho ani. Di nagproblema na ka. Mao nga si ingon diri mga kaigsuonan, ako ning ibalik din sa ato nga gibasa sa 14, wala ka mo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Katubang taong dato nahibalo ba to siya nga kuhaon ang iyang kinabuhi anang gabi una? Wala oy. Mao magani nangandag siya, nang hinambok siya, ning ingon siya nga kaon ug inom kay giandaman na nako ang imuhang lawas ug mga butang kalanon kay akong gipadak-an ni ako ang kamalig sa mga panalangin ug abot sa kaumahan. Mo say giingon sa Dios, buang. Di ba giingon siya buang oy. Ato ning basahon ang Lucas, namoy Biblia igsoon. Lucas kapitulo 12 bersikulo 18. Sakto ba ni maikson ako ning basahon ato ning klarohon sa 12 ba ni ingon diri maikson sakto ingon diri sa kapitulo 12 bersikulo 18 tanawa ra gud 18 ngadto sa unahan ingon diri mao kini ingon siya kini mao ang akong buhaton. Kinsay nag-ingon ani ang taong dato. Ingon si igsoon, mauni akong buhaton. Uni angay na akong himuon. Usa ka taong dato. Ikaw ug ako igsoon. Kita na sayo sa atong kapasidad karon dato bata o pobre. Pero dato tas atubangan sa Ginoo kung kita kontento lang kung unsay atong kahimtang karon, mao nay pinakataong dato. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Sister Annabel Rubiti. Asa man karon nagwas na ka sa tanay or na baka sa namunpon mahibuntag sa tanan nga mga Rubiti family o sa tanan nga mga Haposalim family igsoon. Mahibuntag kanimo diha Sister Annabel. Ini nga sa iyo nga kabuntagon. Good morning Pastor watching from Tanhay City. Mahibuntag kanyong tanan diha sa taga Tanhay. Sa Landaran, Landaran. Amo na sa termino igsoon sa Landaran. Na dunay lain nga termino ana nga ladlaran. Mao na sa igsoon. Diha sa tanan nga naninda diha sa Ladlaran sa Tanay City igsoon. Amo na ang Tanay City karon mahuman ang dako kay kitoko diha sa opisina sa City Hall at bang kayo diya sa dool sa highway igsoon diya sa San Jose ba na mga kaigsunan dool diya sa Motorport dako kayo na nga sa gitawag o City Hall sa Tanay City. Maraming salamat sa Ginoo sa mga syudad nga adunay mga project o proyekto nga inagyod nga kanunay nga ihimo pa igsoon. O na nga matag syudad, matag lungsod, doon na magunay sa gitawag o minilyon nga budget kada tuig igsoon nga ihatag ang gobyerno sa matag tuig. Padayon kita mga igsoon, unsay gisulti diha sa usa ka datong taong dato, moatras ko sa 16. O niya misugilon si Jesus kanila niining sa bingaya. Si Jesus igsuon nagamit sa sambingay, iyang i-illustrate ang usa ka taong dato nga usa iyang gihimo. Ato usab ning gibahaom sa ato nga mensahe diya sa Santiago nga usa ka tawo mga kaigsuonan nga moadtog syudad
og nangandoy siya ning ingon siya sa ato nga gibasa diri sa Santiago, muadto kita lungsod aron makatigom tagdaghan sa labi. Tan-awa ra gud diri igsoon. Ato ning ibalik aron ato ning mahasabtan yun ang litong anay sa ato ang mensahe. Ningon diri sa 13 sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 13, ani ay isulti ko kaninyo, kamo nga nag-ingon, di ba? Kamo nga nag-ingon karon o ugma muadto kami sa siyudad o magpabilin dito usa ka tuig aron magpatigayon o makasapi pag-ayo. Usa ni siya kapulo nga pagpanganda. Sa sulod sa usa ka tuig nga i-illustrate diri, sigurado na ba nga makatigom ka og kwarta? Sigurado na ba ang imong kahimtang og sitwasyon sulod sa usa ka tuig diha sa siyudad sa atong pag-adto? Sama sa ato ang gibasi karon. Mao man gisulti sa Biblia nga ningon diri, karon o ugma muadto kami sa siyudad ug magpabilin dito usa ka tuig aron magpatigayon ug makasaping pag-ayo. Although mga kaigsuonan, ang trabaho nga kasagaran gud nga makakwarta kadayon muadto gid kag siyudad. For example, muadto kag Cebu, muadto kag Maynila, muadto kag laing mga nasod, mga OFW aron makasapi, aron makakwarta. Pero sa inyong pag-adto dito, wa gani mo masayon kung kinsa imong mahimong maamo. Mao nga gikinahanglan mga pag-apo sa Ginoo, igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, ma'am. Dili man ako masabtan ang imong sinulat diri ang imong profile ininsik man ni or Kinoriano nga nag-watch usab sa ato nga programa. I want to clear your language tungod kay pwede ra matag mag-in-English ginagmay, pwede lang sabtag mag-Tinagalog, pwede ra sabtag mag-Binisaya. Although dunay mga Pilipino, dunay mga Pinay or mga Pilipino nga makasabot o gitawag og Istino. Ini yaha nga profile igsoon Kinorian naman ni kung wala pa ko masayop or ininsik pa ni Chinese pa ni maigsoon, pero lahi man ang design god sa Chinese o ang taga-Japanese. Una nga matagurting na itong maigsoon, mag-listen kita doon na gani ko'y nagsunod mga igsoon nga puro mga Latin word. O niya ako siyang iingnan nga pwede ra bag mag-biniab in English o ginagmay kay makasabot lang ko kay na ako diri sa Pilipinas. Wa magid siya maigsoon, ipadala na rin hinoon ko o music nga Christian song, pero inaharapon nga lingwahe. Ang tono lang pareha sa Christian song. Tingali maigsoon ka to siya Christian song gito siya kay pareha man sa ato ang tono igsoon. Paibot na kanimo diha, ma'am, dingan mo sa Ginoo. Ang Ginoo magamanalangin kaninya. Ato ning basahon igsoon ang kasaysayan nga gisugilon ni Jesus. O niya migsugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Diay usa ka datong taong dato nga may yuta nga may maayong abot. Dili lamang siya adunay dakong yuta, kundi ang iyang yuta aduna po'y maayong abot. Aduna may mga dagkong kayutaan sa kabukiran niya sa man wala po'y maayong abot, kaya dili naman mo tunog tanong. Diba? Unlike ini nga ato nga gibasa nga sambingay ni Jesus nga usa ka tawo dunay dakong yuta ug dunay maayong abot. Tingali ka natanom niya kada pugas niya maayo bisag abot. Pero pagkakaroon dinis kabukiran og di ka mag-ago, dili ka magbunglay, di ka magdaro, dili ka dili ni mo libyohan, dili na mo amunuhan. Di gyud mamunga nang imuhang gitanong. Mapurosas kahagok igsoon o niya ang imuhang puhunan mawala na na igsoon. Ngano man dili naman mutunog kayo og mga tanong dinis kabukiran. Dili pareha ning gi-illustrate ni Jesus nga usa ka tawo nato adunay dako kayo nga kaumahan, dako pong abot, tanawa ra gud nang iyang himo. Namalandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Siyempre daghan kay ning abot oy. Daghan kay ning abot ning usa ka tawo nga mag-uuma. Unsa may angay kong buhaton? Question mark. 18 ingon siya, kini mao ang akong buhaton. Moingon siya, niingon siya sa iyang kaugalingon.
Gubon ko ang akong kamalig ug magtukod ako ug mas dako diin ang tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kaptangan. Dili lamang abot yang tigumon, kundi ang ubang kaptangan iyang tigumon sa usa ka dakong kamalig nga iyang himuon. Wow. O, niingon diri igsoon. 19 unya mo ingon ako sa akong kaugalingon. Tanawa ra kun iyang gikisiguro ang iyang kaugalingon. Iyang giingnan ang iyang kaugalingon. O sa may iyang giingon sa iyang kaugalingon ato ning klarohon. Pagkabulahan nimo, di ba giklaro niya, ningon siya sa iyang pagtigom sa bahandi o butang nga dito sa iyang kamalig, ningon siya sa iyang kaugalingon. Pagkabulahan nimo, siya na po'y nag-ingon-ingon pagkabulahan nimo. O di ba? Usa ni siya katawo nga nagpangandak ba nga iyang isiguro ang iyang kinabuhi nga sure na gyud siya. Tanawa ra ko ingon siya. Pagkabulahan nimo, ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Di ba? Diklaro niya, niingon siya. Wow! Pagkabulahan na nimo o tawo, giandaman na tikag pagkaon sa tanang sa daghang katuigan. O sa pagyoy ang gisulti dire, ingon siya. Naanatan nimo kanimo ang tanang butang nga gikinahanglan alang sa daghang katuigan. O sa iya pagyoy gisunod, ingon siya sa iyang pulong, pagkahayahay na lang. Grabe. Unang ang tao Exxon ayaw kumpiyansa kung hayahay ka. Kaya ang mentalidad sa tao kung kwartahan na muingon ang tao pagkahayahay. Munas pasiaw man kay Exxonan kung makasulod sa trabaho mingon tao hay pas utang gabi. Tao hay pas pulis Exxon. Unang pasangilan mahinoon ang pulis nga munas ginaawa bina silang suroy-suroy diya sa kabukiran o sa syudad. Kublahinan pa na makikita ng mga mangtas nga mga tao, masumpagan pa na. Kanang bitag inistoryahan may aksyon nga tawhay pa nas pulis na trabaho aoy. Pagpadaw nas mga kapulisan may aksyon, di biyan na lalim. Sa tawhay pa nas utang gabi, naunsa man ang utang gabi, o dili na mo na kuhaon, makautang ka. Una nga mga pinulungan ba nga pasiaw nga medyo sakit sa kung imo ginang ibutang sa imong kasing-kasing, mag-uol ka oy. Di ba? Masakitan ka. Ma-heart attack ka, maiksoon sa pulong lang mga way kapuslana. Tanawa na nang gisulti sa tao diri sa isang bingay ni Jesus. Ningon siya, ana kanimo ang tanang butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan pagkahayahay na lang. Tungod kay hayahay siya maiksoon, ningon siya, ingon diri tanawa ra gud. Kaon natanawa ra kuning tawo pagsige kaon sa may mahitabo nimo di buktikon ka kung sa mapunang buktikon pastor pwede na naghanang diskusyon ay na mo na hinungdan na magsige ka kaon buktikon ka murag katong baboy igsuon nga dugay katubo pa igsuon maingon ka nga naunsa man pud baboy ang gibuktik man maingon kaon may pinitakuan man ni kaon unya wa man itubo ang resulta man gud igsuon. Kumusta man ang atong kinabuhi Kristohano? Nitubo ta, nilambo ta igsoon. Mao nga pinaagi diha masusi kung mitubo ka milambo, ano ka padayon ka sa pagpangalagan. Wow! Di ba? Mag-unsa man na mga kaigsunan kos Ginoo nga gaaso-aso karon sunod si man nagaso. Pagkasunod tuig wa na nagaso. Ano man ning wa na man ni nagaso? Napaong day ang kalayo maigsoon. Ato ning basahon pagpadayon kaon inom o paglipay 20 ningon din apan ang Dios miingon kaniya ang Dios ra bagoy gaingon dili ra bagoy si sister o si brother ang Dios ra bagoy gaingon nining usa ka tawo ningon siya oy buang ining gabi o na mamatay ka klaro ra bagoy giingnan siya sa Dios oy buang karong gabi o na mamatay ka. Onya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imuhang gitigom alang sa imong kaugalingon. Kinsa na may mukhaon maigsoon kung mamatay ka.
higog bisag unsa. Pagkamatay nato, mag-away ng atong pamilya na. Magsinumbagay, magdinunggabay, magtinigpasay, nag-ilog sa kaptangan, mga kaigsunan kung mawala na ta. Una nga makahuna-una ta, maigsun ako may naghimo no, gubot aning akong pamilya na nag-ilog man aning mga buko. Apan ko na ay si Kristo sa imong kinabuhi. Wow! Bisan unsang kahimtang og sitwasyon, makadawat ta. Nanuman, pasalamatan nato ang Ginoo na napatay gininhawa karon, napatay kuso, napatay panahon, maka-smile pa ta. Maingon po ng tao maigsoon, smiling face. Unsa man ang smiling face, kalatawan pong nawo. Gaman pong tasiaw maigsoon. Nga mo ingon smiling face kung pastor, kalatawan pag nawo. Okay na ng kalatawan tag nawo. Kaysa dili ta kalatawan nga magmukot ta mura ta og unsa pud pasiaw mga igsoon nga mura kasabitan og basket na sauna na. Okay ra nay basket nga naay bulan nga pinikas og wa. Ahaw nga basket maigsoon mo samot gyud na. Yang tao ra ba og wala na kwarta, wala na gyud na anas kawalan doon. Magmugtog igsoon. Pero timan kung naa si Kristo, naa makagwa matod pas taga Cebu, malipayon ka kay si Kristo naas imong kasing-kasing. Wow! Ingon dire, unsay giingon dire? Hindi kong alang sa imong kaugalingon. O niya, mitapos si Jesus pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigong og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Bahandi sa tanang butang, kaptangan datos kalibutan apan dili bahandi anon. Asa bahandi anon? Atubangan sa Dios. Munang diha sa Mateo 6 versikulo 33, apan mayunahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios o kay kining tanang mga butang ikadugang ra kaninyo. Timan unahon nato ang tag-iyas bahandi, unahon nato ang tag-iyas tanang mga butang atong gikinahanglan magsunod ni kanato igsoon. Matod panis sa kinabuhi ni mga kaigsunan o sa kinabuhi ni Salmista David dinhi sa Salmo 39 versikulo 6, ang tao sama lang sa anino. Tanawon nato si Salmista David. Ning angkon magani siya nga sama lamang siya sa usa ka anino. Ikaw ug ako kinsa man ta. Wa gani tay chapel igsoon, wa gani tay unsa katigayunan sa kalibutan. Pila ra ta ka porsyento sa kadato ni Salmista David o sa iyang anak nga mao si King Solomon mga pinangga. Ato ning basahon ang mga salmo. Mao nga ikaw ug ako kung makabalutas kasulatan, di ta mo kumpiyansa oy. Si Salmista David maigsoon nakabalo siya nga siya sama sa anino. Matanawa ra ko diri sa Salmo kapitulo 39 ang atong oras. Hapit na alas 6 maigsoon ako ni nga itan over sa ako nga. Sa 39 kapitulo 6 versikulo 6 ningon diri, sama lamang siya sa anino. Ang tanang gihimo niya walay kapuslanan. Nagtigom siya bahandi, tan-awa ragot. Nagtigom siya bahandi apan wala siya masayon kinsay makapanunod niini. Ang sambingay ni Jesus maigsuon ingon siya, oy buang, kwao nako ang imong kinabuhi karong gabi ona. Kinsa na may makapanunod niini. Wala oy. Wala kay kalibutan alang mo balik pagkas imuha kalibutan nga patay na ang tawo. Katong mga buhi pa mo toy magkunis-kunis sa imuhang kaptangan, magsinumbagay, magkagulya, magkaranrakas, maigsoon, mag-ilog sa imuhang gibiyaan kay patay na gud ta. At tanawa ra gud si Salmista David ningon siya, sama lamang siya sa anino ang tanang gihimo niya wala ay kapuslanan. Naa magoy kapuslanan kung ang imong gihimo para si mayas Ginoo, dako na kapuslanan.
Pero kung ang atong gihimos kalibutan dili malipay ang Ginoo mo ni way kapuslanan. Kaya nga naman di man siya malipay. Oh, ikaw ron amahan o inahan, ginikanan o imong anak dili ka tuohon, dili ka tahoron malipay ka. Di ba ay magsige kag pagutbot kada adlaw maigsoon. Ora ka taong osi maigsoon matugpaspasiab, ora man lamang ning tawhanag plakang kuba. Usa man ang plakang kuba. Magsige lamang tuyok-tuyok maigsoon wa pay tingog nagkanaas na lamang. Ingon diri nagtigom siya bahandi apan wala siya masayon kinsay magapanunod niini. Siyempre masayon pa di ang tao patay na wala na oy. Ingon si Job maigsoon kapitulo 14 bersikulo 1, ang kinabuhi sa tao mubo. Ayay, iklaro rabay ni Job. Ang kinabuhi sa tao mubo. Mugani ang atong kinabuhi ato ning ampingan igsoon labaw sa tanan ato ning alimahan. Dili ko ta mo ingon ay nabi tay Ginoo. Nabi tay Ginoo unya kumpiyansa ra buta kayo di ato pong abusaran. Ato po sige tuslit hasta ni Simon na nabayod na lang magdinuslit. Tanawa ra ko ning tawo. Hasta imong baba imong duslitan paingon nas baga, paingon nas imong tiyan penting inita tanawa ra ko ng abuhan na punong alingaso. Dili ka mapuno imong lawas alingaso magsigi kag tostos. Magsigi kag tabako. Ato ra kung ablihan o gamay natong una-una ba. Kung unsay mahitabo sa imong abuhan, di ba naglagiton na imong abuhan. Sulay na imong sin. O sa katuig ni mong lungag. Ayaw kung ingatan na imuhang baga diha maigsoon dili maparihaan na. Laptop na oy. Hello, nakuha pa na to igsoon. Ibin ang atong kinabuhi maigsunog dili nato ampingan, dili nato ni alimahan. Unsaon man nato pag himaya ang Ginoo magkirig-kirig na nay atong tuhog unsa pa diha. Unya pa bata mo haleluya mag lusbog na ta igsoon. Aton basahon diri ako tanawa ra gud siyo. Ingon siya maigsoon ang taos kalibutan mubo ra gyud ayo kumpiyansa nga moingon ka nga ay kondisyon pa ko pastor oy. Kapuya mo atong simbahan atos ako dito sa hilayan. Walay mubuyag nako, walay magsigig padungog-dungog nako istorya sakit kaayo nang wali oy. Sakit bitaw. Pero makaayo makatabang sa imong pisikal nga bahin. Labaw sa tanan makatabang diha sa imong espiritu hanong nga bahin. Mao gani ang tao igsoon kung puro na lamang espiritu ang itun-an, dili matapatay. Sayop sa nakatitsing. Kay mo ingon sa mga alagad sa Ginoo nga uban. Espiritu dili matapatay. Baka sa nato aning bong lawas igsoon dili pud magsigi tag natural maigsoon nga do na tay gitawag og fastings. Puasa tan-awas gud si Jesus. Nagsigi ni sa puasa wala oy. Human sa iyang pagpuasa maigsoon. Sulod sa 40 kagabi o 40 kaadlaw nagtrabaho na siya, wala nang nagdiscuss nga nagpuasa na pa siya puso. Hello. Ang atong lawas maigsoon nagkinahanglan na siya og pagkaon. Mo hinungdan ang imong espiritu nagkinahanglan nagpagkaon mao ang pulong sa Ginoo. Dili pud pwede mga kaigsunan nga magsigi na naman kag espiritu di makapatay. Lahat ang magpakamatay na ang trabaho ka. Aron puro na lamang tang espiritu di ta mo kaon. Dapat na atas balance. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch ma'am. Tao lama. Tao lama maigsoon. Sa mga lama family mahimbutag kanyo tanan diha ma'am. At tanawan lang gud siya. Niingon siya ang kinabuhi sa tao mubo ug puno sa kasamo. Kung ang tao mapuno sa kasamo, mutaas ng kinabuhi dili oy. Tanawa ra ko ng uban nga mapuno nas kasamo, di ba mulayat og taytaya. Mulayat og Mactan Bridge kanaghan kayo mulayat des Mactan Bridge. Alas 12 gabi, alas 1 kadlawon. Halos pila ka bulan maigsoon na ana koy padungog. Namatay na sab, nasablay na sab, nabali na sab. Ano ba napuno na mas kasamo mo ingon man ito ay wala ko'y pulos kalibutan na wala. Be, kuha na yung pisik. Magkaumag, bitay nila. Na, di mo bo, naabutag si tinta ka to kalibutan kung maunay atong taras o batasan.
Kung naay mensahe Ginoo nga magtudlo nato mahimo tang magiyahan ni ini pinangga. Wa na ilangin pa. Kay kung naakas problema budamot ka sa imong silingan sa imong isigataw nga wala muilas Ginoo mingon man ay pagpakamatay oy. Anaawa lang gud siya giingnan siya siyang asawa. Tugluhan imong asawa ho ug pagpakamatay kasamok-samok na laman ka. Wa na. Ako nang basahon igsoon unsay gisulti sa asawa ni Job. Ingon si Job igsoon diri sa ato ang lipas sa 14 tan-awa ra kon. Ang kinabuhi sa tao mubo ug puno sa kasamok. Kupo. Kung puno sa kasamok, pero puno kas kalipay kay naay presensya sa Ginoo. Wow. Makadungog kag sakit ka pulong mingon ay pasagdain na sila oy. Mao man ilang kalipay. Ang isa may maapektahan, katura kong magyugid nimo. Kay mo ingon man unsa man itawan di pa ni madutlag libag. Ngano madutlag magaglibag? Nga natural man ang libag mangingsuon. Tan-awa lang gud si Jesus na punog libag. Nakapunog daot, napunog saway, napunog tumo-tumo, sugilanon nga dili tinuod. Tan-awa ra gud naapektahan si Jesus. Wala oy niingon si Jesus. Pasayloa sila amahan ko kay wa sila masayon sa ilang gibuhat. Tan-awa ra gud. Kung nasayod pa silang gibuhat ng mga tao ni Ana, dili na oy. Ngano man, kung mag-isgot ka ni kagugma, kung nahigugma ka sa imong isigataw, ibin sa sakit nga pulong, dili gani ka kahimuan na. Samot sa imong isig ka magtotoo, sa imong igsuon, sa imong silingan, sa imong isigataw, sa imong pastor, sa imong pastura, o sa tanan pa. Hello. Mao nga si Job mga igsuon, ako ning basahon, ang kasaysayan ni Job sa iyang asawa, tan-awa ra gud. Kaya kung ang tao maigsoon, mapuno na gani sa problema sa kahimtang ni Job. Now, si Job mga kaigsuonan, giingnan siya diri sa iyang asawa. Sa Kapitulo 2, versikulo 10, ningon diri, apan giingon si Job sa iyang asawa, tanawa ra gud, ang imong sinultihan sama sa sinultihan sa mga babaeng buang-buang. Mudawat kalabang, mudawat balamang kita gikan sa Dios og mga maayong utang og dili sa kadaot. Nausa may nganong itubag man si Job niini. Giingnan man si Job siyang asawa maigsoon. Ingon diri sa 9. Onya giingnan siya sa iyang asawa. Magpabilin ka bang matarong bisan ni ining tanan? Na kinakakita man ang iyang asawa sa iyang sitwasyon na naalison na. Kalamat yun na pinaagi sa mga hubang. Giingnan siya siyang asawa ay tan-awa ra gud diri sa 9. Grabe ni. Ingon siya, onya giingnan siya siyang asawa. Magpabilin ka bang matarong? Grabe sa mo nang ang taos kalibutan mayon na magpabilin ra mong Kristohano nga purdin man mo. Magpabilin ra mong simba sa simbahan away klaro. Simbahan ra bay pasagin na. Si pastor rabay pasagin lang, si pastor rabay, si sister, si brother rabay pasagin lang, nganong napurdoy ka? Ayaw pasangin li ng uban, nganong napurdoy ka, nganong nagproblema ka, pasangin li, o sisa ang imong kaugaling, o sa imong gibuhat, atubangan sa Dios. Maura man na. Ayaw ipasiumangil sa imong silingan ang imong sala, atubangan sa Ginoo. Kay ikaw ug ako, maura may nasayod ni ini, kung unsay atong sala, atubangan sa Dios. Amen ba? Ang mga alagad sa Diyos, ang mga pastor, mga magtutudlo, nagtudlos ka matuuran. Tanawa na gud ang asawa ni Job. O niya, miingon siya, giingnan siya siyang asawa. Magpabilin ka bang matarong bisan ni ining tanan? Balikasa ang Diyos o kamatay. Pagkamait mo na pait. Kung asawa kinang pagpakamatay di, wa kay klaro, wa kay pulos, mangita kong lain, miingon pag yun anak na. Heart attack yun ang imuha. Diyak ikaw masakiton kang kasing-kasing unsay imuha diya di matiwas lang ka mingso mingon ay pay mag-inom ko ni malatayo na patay yun. Hello, pero na akas Ginoo sama kang ho ningon siya mura mapo kag buang-buang asamas babae buang-buang paslan sab siya ikaw ug ako igsoon nagkalain-lain nga kahimtang sitwasyon. Sa kalisod di man kung dili gani ka magpadalas kalisod, malipay ka, enjoy lang kung ang kinabuhi. Naas kawalan o naas problema, naas kasabog.
pero wala kas kasamong igsoon kun naa ang Dios. Ningingon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 27, ang kalinaw akong ibilin kaninyo. Dili sama sa kalinaw sa kalibutan. Kay ang kalinaw sa kalibutan malipay nagdagagwarta. Pero timan ikon ang tao nagagwarta dako ng problema. Kay magproblema man na siya unsaon yang pagapit sang kunoon pagsakit na siyang insomnia. Hadlok man ang tulison. Labi na ron sa sugilanon nga diya sa social media magkaigsunan nga daghan na kayong mga sugilanon, pero doon na po yung mga sugilanon na dili po tinuot. Ilo makublaan, makuratan ang tao sa kalibutan. Pinaagi sa dagat sa panahon, pero naakas Ginoo. Wow, just relax. Maton pa diha sa Kronikas kapitulo 29 bersikulo 15 niingon si Salmista David, sama lang yun Miss Anino. O nang ikaw ug ako ayaw kumpiyansa igsoon nga taas pag ato gininhawa. Wala patas hospital kay basig sunod semana sunod bulan magtagkil na unya tag oxygen. Last nga mga bersikulo nga akong ipaambit. Alas 6:02 naman mga igsoon. Ingon ang Kronikas mga kaigsuonan, unang mga Kronikas ako ni nga basahon. Ingon ang unang Kronikas kapitulo 29 bersikulo 15. Muatras ko ani sa 10, ako sa aning basahon ang 15. Ingon si Salmista David, mga dumuluong lamang kami sa imong atubangan, sama sa among katigulangan. Ang kinabuhi namo dinhi sa yuta, sama sa anino nga lumalabay lamang. Natanawa ragon si Salmista David o sa iyang himo kinahibalo man siya nasama siya siyang anino, sama sa anino. Niingon ang 10, gidayeg ni David ang Dios. Wow, imo bang gidayeg ang Ginoo sa imong kinabuhi karon nga naabot pa tanining adlaw, adlang Domingo pit sa 10? Kay basig upang adlaw pit sa 11 wa na tay gininhawa may sundi nakakadayeg sa Ginoo kay wa na makay gininhawa. Siyempre buday pa ba di ay mga patay? Wa na oy. Ang problema makaigsunan ang mga patay mo'y apuan mo'y papaapuon aron ka maluwas. Natanawa na ko ng inapuas kalibutan nga mismo si Maria mo'y paapuon para sa imong kaluwasan. Mao pa'y paapuon ang patay. Nabas Biblia maigsuon nga ang patay mo apo para sa mga buhi. Igsuon klarohon nato ang atong pagpangalagan. Haong ba eksakto ibig sa ato nga inampuan. Ingon si Salmista David, pasalamatan, ingon din, pasalamatan ni David ang Ginoo atubangan sa katawan ug miingon siya. Grabe si Salmista David, nagpasalamat siya. Atubangas Ginoo, kinsa man ta, kinsa man ka, kinsa man ko. Magani tayo sa kadakong chapel sa kalibutan. So may nalamag ni chapel, magamagama taan ng helicopter. Tanaw lang po si Salmista David, usa ka hari, ingon sa Exoon. Tanawa ra gud iyang himo atubangas mga tao. Salamat sa imuha nga pagwas karon Pastor Honorato Solamilio, nagwas karon sa Dapit Sakandawhay, Tumangkitis City. May buntag kanimo diha Pastor Honorato Solamilio Exoon nga nagwas usab sa atong programa. Tanawa ra gud ang gibuhat ni Salmista David. Gidayeg ni David ang Dios. Dili lamang siyang kaugalingon, kung dili iya gipakita sa tibuok kalibutan. Tanawa ra gud ang gisulti. Gipasalamatan ni David ang Ginoo atubangan sa katawhan ug miingon siya, O Ginoong Dios ni Jacob, ang among amahan dalaygon ka sa walay katapusan. Imo o Ginoo ang pagkahalangdon, ang gahom, ang himaya, ang kadungkanan, ug imo ang tanan nga anaa sa langit ug sa yuta. Ingon man ang gingharian ug labaw ikaw sa tanan. Grabe. Si Salmista David nakahimo pagday, ikaw pagkaha, ako pagkaha. Wa matay usa ganing butang ining kalibutan nga angayan ganin atong ipasigarbo. Si Salmista David ang iyang ipasigarbo ang Dios. Ingon siya, pasalamatan ko ikaw ang o Dios, ug dayigon ko ikaw kay ikaw ang Dios sa mga Dios. Wow.
Tanawa ra gud ang gihimo ni salmista David. Oh, ingon sa diri, on si imo o Ginoo ang pagkahalangdon, ang gahom, ang himaya, ang kadungganan, imo ang tanan nga anaa sa langit ug sa yuta. Napabaylaing diskusyon nga mo'y tag-iya sa langit ug sa yuta. Alang-alang mo ingon ka nga, ay dili man na, pastor, si Satanas man, abas Biblia, si Satanas, may tag-iya sa langit ug sa yuta. O niya, mao'y man akos taho. Mao'y sundong sa tao ang kinaiya ni Satanas. Imbis nga angayan natong sundon ang batas sa kinaiya niya sa Ginoo, si Satanas may sundon nga dili may tag-iya sa langit ug sa yuta. Tanawa ra ko ng tao. Ingon diri, sa 12, gikan, ingon diri, gikan kanimo ang bahandi og dungog, hari ka sa tanang anaas, kanimo ang tanang gahom, kusog og makahatag kag gahom ug kusog sa tanan. Ingon ang 13, karon nagpasalamat kami kanimo o among Dios o kitayig namo ang mahimayaon mong ngalan. Wow, maya nakadayeg na ta. Nagpasalamat na ta maigsuon ini sa iyong kabutagon, dili ba kahatag dik tatagtamling sa ato ang kwarto. Dahil karang-karang maigsuon, hala malit na ko ani bisag Domingo. Salamat sa Ginoo sa inyong pakigluman. Nalay ko ng Ginoo sa tanan nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ibig sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 nga kanunay naglanog-lanog ni ining mao nga David. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usaon niya arit katas mga pag-ampo diha sa pagtapos sa atong mga buluhaton. Dalay ko ng Ginoo sa danon sa mga pag-ampo ang himtang ni Brother Awin, Brother Dinglas sa igsoon ni Warren, adunay problema sa kasing-kasing pag-ampo ta igsoon. Labing kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa kalapusan, salamat o Dios sa mga mensahe nga kanunay namong ikinabuhi sa tanang panahon. Even o Dios sa mga pre-request nga ipadangat nining mao nga buhatan sa kinabuhi karon ni Brother Warren Diglasa o Dios aduna sa problema sa kasing-kasing. Lord, ikaw may tag-iya ni ikaw ang tag-iya sa iyang tipong kalawas, ikaw ang tag-iya sa iyang kalagong espiritu nga imo hang igiya sa iyang kinabuhi Ama. Kung sa man ang kahimtang o sitwasyon sa iyang heartbeat, kung sa may status ani karon o Dios, ang mao nga balatian nga pagka-abnormal sa pagpangsyon niini. Ug akong ginginlan ang bisan unsang makabala niini pagpitik sa iyang kasing-kasing. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, akong mapag-ampo na kanina. Ihatag ang katubagan o ang kadaugan kasiguruhan, kumplito nga kaayuhan sa kinabuhi ni Brother Warren Diglasa karon. Nga ang iyang kasing-kasing o Dios mabalik ni siya sa normal niya nga sitwasyon. Pinagi si mong tabang, pinaagi sa imong pagkamaayo, ngaway pagkahubas ang imong pagkabuotan ng Dios. Ibig sa tanang magkatauhan karon nga adunay problema, adunay mga balatian ug sipon hilangan trangkaso labat sa ulo, mga arthritis, mga guiter toxic, mga buyag-buyag sa mga engkanto, mga daot, mga para. Ako kinipadlong pinag-isip mong atoridad, pinag-isakalan ni Jesucristo nga Nazareno, pinagi sa imuhang mga pulong o Dios, pinaagi usab sa imuhang imuhang dugo nga imong gihalan dito sa krus sa Kalbaryo, nga kumplito nga kadaugan kaayuhan mag-abot sa katapusan kamaginaw. Lord, salamat o Dios nga ikaw magahingilin sa tanang matang sa mga balatian, gikan sa ilang lapalapagat to gayon sa pinakaalimpulo. By the power of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat o Dios sa imong pagtuba, salamat o Dios sa imong pagpagtalingog sa imong
focus nga alagad. Salamat o Dios sa imong mga alagad nga kanunay nagasaysay sa imong mga pulong mga mensahe. O salamat o Dios sa tanan nga naminaw o nagasunod nining mao nga programa dinhi sa kahanginan. Sa mga FM radio nga naakaron sila mga panimalayan. Labaw sa tanan nining mga adlaw karon nga kami o Dios muduol sa balay kalapuanan. Tuguti o Dios ang imong mga katawhan nga kanunay excited, kanunay madasigon sa pagduol sa balay kalapuanan aron kami makapasalamat kanang Salamat o Dios nini mga dapit ibin o Dios sa tanan nga naminaw, ibin sa tanan nga gawas karon sa Facebook Live. Luzon, Visayas ang Mindanao, ibin sa laing mga nason. Bisan pa man o Dios sa tanan kay sunan dinhi sa balong dapit sa Pilipigan Amahan. Labaw sa tanan sa mong station manager, Pastor Gideon Candelario uban sa tibok niya Panimalaya. Manalangin niyo og tagpuas sila sa tanan nila mga panginahanglan. Ibin sa mong general station manager, Reverend K. Brian Makasaon, uban ni Ma'am Aisa Makasaol o sa ilang mga amahan. Even sa tanan nga mga DJ sa Saint FM, Lord, ikaw sa magapanalangin kanila, ikaw magasupply sa tanan nila mga panginahanglan. Dungog himaya nga nalaman kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan magaingon. Amen. Oh, amen. Ang atong oras karon mga igsoon, alas 6:12 naman mga kaigsoonan. Ako ni nga turn over sa ako nga kinabagulangan alang sa mga greetings o mga request awit makalangit. Ang iyang profile DJ Jane Candelario. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban. Salamat sa imong kinabuhi Sir Belenario Iske Florentino from Davao City Government sa inyong nga paghago. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan. Sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Arayan Makasaon, aniyan usab ang inyong ubos nga higala, ubos nga sulugon, ubos nga amigo sa kahanginan sa FM radio o sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao manabilin sa pag-ingon. Ang grasya sa Dios o ang pagigambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan ni orasan nga alas 6:13 sa kabuntagon, maayong pagsigay-sigay, maayong pagpamahaw o niya happy Sunday sa tanan. Inumdumi mga kaigsunan diya sa Mateo 6 versikulo 33, apan mayunahan ninyo pagpakita ang igarian sa langit o ang pagkamatarong nagikan sa Dios ay kining tanan magabot ang igadugang ra kanin. Dalay ko na Ginoo o maayong buntag kanatong tanan. O bye-bye.